Padayon ang pag-abot-abot sa mga hinabang gikan sa nagalain-laing mga local government units alang sa mga biktima sa landslide sa Dakbayan sa Naga. Sila pula po si Mayor Pastor Dasa ug Vice Mayor Marshall Ikong personal nga miduaw ug mitunol sa cheque nga mokantidad sa 2 milyones ka pesos kang Naga City Mayor Christine Vanessa Chong. Samtang si Minglanilla Mayor Elanito Peña og ang tibok sakop sa konsiho mitunol usab og 500,000 pesos nga cash donations. Mihatag usab og relief pack si kanhi NBI Deputy Director Rinaldo Esmeralda. Mapasalamaton si Naga City Mayor Christine Vanessa Chong sa nagpusot-pusot nga mga hinabang nga ilang nadawat. Hangtod alas 11 nga buntag, miabot na sa 7,238,000 plus ang mga cash donations nga nadawat sa Dakbayan. Ang konsiho sa Dakbayan sa Naga may palalabang og resolusyon niadtong Setyembre 21 nga nagdeklara sa tibok Dakbayan sa Naga ubos sa state of calamity. Mas practical sa among side, we feel it nga it's more practical nga sila na lang mo huna-huna o kung sa ilang mga pamaliton out of the financial assistance given by us. While we are so grateful for the support from all over coming in, kaning cash donations would be spent sa mga panginahanglan sa evacuation centers. Later on, if na-relocate na, if napay mabilin, we will see kung unsaon pasad ni maybe possible niha nga kung napay mabilin, mahatag po to sa mga directly affected to start their life